What's up guys, this is T James and I'm back with another video. Turning this going thing. Bago pagyug mata. Then, nakauna na dayon kog himuan nga video, so enjoy watching this video. I know trending ni siya, no? And I know I'm kinda late na ani, pero try na to himog entry ani kay basi ganahan mo. Ana lang. So, let's start. Kaning mga laki, ingon-ingon nga ikaw ra ako pero ug nakuha na mawala ra. Baka kun ka, liar, evil ka. Holo ninyo boys. Kani pong mga bae, ingon-ingon ra nga, ay, dili sa ko mag-uyab-uyab. Pero og gwapo, diretso ra bikad. Los ninyo girls. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は Kaning mga bayot pod, ingon-ingon nga, wa manggoy nahitabo namo kay barkada rami. Pero kikaw nung kada gabi Hala, di mo ba yun? Gusto ko ang nota mo. Gusto ko ang nota ng mga kanta. Kaning mga laki, ingon-ingon nga, oo, ikaw ra lagi. Ikaw ra akong pakaslan, pero makitaglain. Igo ra day kabiyaan. Let me be the one to break it up so you won't have Holo ninyo boys. Holo. Kaning mga bae, ingon-ingon nga, laki? Hilakan? Pero buwagan? Murag namat yan. Lo ninyo girls. Kining mga bayot, ingon-ingon og guwante, pero maggamit ang gihatag kay 20. Lo ni mo bayot. Ay, boy. Kaning mga laki, ingon nga, ako loyal. Pero bisag kinsa reto na ego sa bunal. Holo ninyo boys. Gusto ko ang nota mo. Gusto ko ang nota ng mga kanta mo. Aw. Kaning mga bae, ingon-ingon nga, dili man ko mag-matter sa physical appearance. Pero basta ron, kung dili kaayo hitsuraan. Holo ninyo mga girls. Kay kang Kani pong mga bayot, ingon-ingon nga, virgin. Uyal agi ko kahilabot, pero kada gabi sige kinamot. Lost ni mo bayot, bigaon ka. Gusto ko ang nota mo. Kaning mga bae, ingon-ingon pa nga, di na ko magpakabuang sa laki nga way ayo. Pero ug makigbalik, grabe ka listo. Los ninyo girls. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Ning mga laki, ingon-ingon nga, oo, ikaw ra jud akong gihigugma. Pero dayto, duha-duha. Hilas! Los ninyo mga boys. Kaning mga bayot, ingon-ingon nga way gusto. Pero grabe na ka na ko gasto.
Ala, iyo ba yun? Ala, iyo ba yun? Hehehe